Gidala sa Davao del Norte Provincial Government ang ikaduhang hugna sa serbisyo sa Kalinaw 2023 alang sa mga residente sa Sitio Tibukag, Barangay Daguhoy, lungsod sa Talaingod. Napahimuslan sa daghang residente ang libreng gupit, relief goods, tabang legal, sosyal, veterinary services ug serbisyong medikal sama sa check-up, x-ray examination services, minor operations, operasyon tuli, ibot sa ngipon, nang hatag og mga tambal, multivitamins, eyeglasses ang gitanyag sa Provincial Health Office. Nang hatag sab og libreng gulay ug abaka seedlings ang Provincial Agriculturist Office sa katawhan sa lugar. Tinghuan niini nga mahaturan og mapaduol sa katawhan ang mga serbisyo sa gobyerno hilabi na sa mga hilit ug lagyong dapit sa probinsya. Pinaagi sa pagtinabangay sa mga nagkadayang mga ahensya sa provincial ug local government aron masolusyonan ang mga problema sa mga residente sa Talaingod. Ang Uplan Serbisyo Kalinaw padayon himuon sa mga sityo sa Talaingod ug mga adlaw Nobyembre 24 ug Nobyembre 28 ning tuiga. Samtang ang katapusang hugna sa aktibidad himuon sa Barangay Kupitan, Kapalong sa umaabot nga Disyembre 7, 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.